Maayong hapon kaninyong tanan. Kini nga live feed nga nagsumikad sa St. Joseph Cathedral, Butuan City, Philippines, gidalit kaninyo sa Butuan Local Government Unit, PIO, Nets TV Caraga, PhilProducts Cable TV, Channels 3 and 6, Radio Mindanao Network, DXBC 693, IFM, Butuano News Portal, 95.1 Love Radio, Data Trend Computers, Soundcheck Professional Lights and Sound System, New Era Lights and Sound System, ug ang Father Saturnino Orius University. Ania na kita sa ikawalo nga Misa Novena alang sa pagpangandam sa kapistahan sa atong mahal nga patron, Senior San Jose. Ang atong tema karon, San Jose, kauban sa mga medical experts sa pagpangayo sa kaalam sa Espiritu Santo alang sa pagkaplag sa vaksin sa COVID-19. Busa, ato sila nga ilakip sa atong mga pagampo nga lamdagan sila sa balaang espiritu aron sa pagkaplag sa vaksin sa maong sakit. Sama ni Senior San Jose, naninguha sa pag-amping sa mahal nga si Jesucristo nga atong manluluwas. Ang atong Mass Presider karon mao si Reverend Father Wesley Montalban ug sa atong humilist si Reverend Father Danny Arellano. Puno sa kalipay ug pagsalig, manindog kita og atong awiton ang pasiunang awit. Singgit sa kalipay ngadto sa Dios, siya lamang ang tapos kadlugan, ang sa tulo kalibutan. Ang katawan ng Diyos, inutumanan sa atong diin, ang atong kabilin-bitan kaniya, kasalang kang ako. Palihungan ka ang tulong sa Diyos sa mga singgit sa kalinga. Ubang sa tinig sa trumpeta, daya o dayon ka, kay hari siya, hari siya. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Mana usab kanimo. Mga igsuon, sulod ni ikawalo nga nobena misa pahinungod sa atong patron Senior San Jose. Una sa tanan ato kining ihalad pagpasalamat sa atong labang makagagahom nga bisan pa man sa kalisod sa panahon, sa kalisod sa pangitabo sa atong nasod. Kanunay gyapon siya ang naghatag o pagpangga, grasya sa tagsa-tagsa ka pamilya. Pasalamatan usab nato ang atong patron, Senior San Jose, sa iyang pagkaehemplo sa pagkamayong amahan, sa pagpakita sa usa ka lig-on nga pagtuo sa usa ka Ginoo. O garon mandam kita alang sa pagsaulog nining santos nga misa, maghinulsol kita sa atong mga sala. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan o kaninyo mga igsuon nga nakalapas ako og dako uyamot sa hunahuna sa pulong ug sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kaya akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay sa tanang mga anghel ug mga santos ug kaninyo mga igsuon aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen.
biyaya sa Dios didto sa langit. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, sa kaitaasan. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, sa kaitaasan. Himaya sa Diyos, sa yuta panagdain, sa mga taong may kapuputot. Dinadaing ka namo, ipasalamatan ka namo, inasumba ka namo, himaya ka namo. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, sa kaitaasan. Himaya sa Diyos, ipasasalamatan ka namo, tungkol sa imong kahimayaan. Ginoong Diyos, Hari sa langit, kasamaan na makagagahom sa tanan. Ginoong Jesucristo, buong naman. Ginoong Diyos Cordero sa Diyos, anak sa mahal. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, sa kaitaasan. Himaya sa Diyos. Sa mga kasalanan sa kalibutan, maluoy ka kanamo, maluoy ka. Ikaw managawagtang sa mga kasalanan sa kalibutan. Dawat ang among pangamuyo, ikaw nga nagalingkod sa tuod sa Ama. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, sa kaitaasan. Himaya sa Diyos, ikaw lamang ang saantos, ikaw lang ang aking alangdon. Ikaw lamang, O Jesucristo, ang Ginoo. Uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Diyos Ama namin. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, sa kaitaasan. Himaya sa Diyos, sa kaitaasan. Himaya sa Diyos. Magampo kita. O Dios, nga tungod sa dili kag-asoy nga pag-amuma, nagpili ka kang San Jose, nga bana ni Maria,
nga inahan sa imong anak, itugot nga matabangan unta kami, pinagi siyang mga pangaliya diha sa langit, ug makapahimulos sa iyang panalipo dinhi sa yuta. Kini among gipangayo, pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Miadto si Felipe sa usa ka syudad sa Samaria ug didto giwalihan niya ang katawhan mahitungod sa Mesiyas. Naghiusa ang mga tawo pagpaminaw sa gisulti ni Felipe sa dihang nakabati sila kaniya ug nakakita sa mga milagro na iyang gibuhat. Nanggula ang mga yawa gikan sa daghang mga tawo ug naninggit pagkusog. Ug daghan usab ang mga paralitiko ug mga bakol nga nangaayo. Busa, nalipay pag-ayo ang tibuok Samaria. Ang mga apostoles nga dito sa Jerusalem, nakadungog nga ang mga taga Samaria midawat sa pulong sa Dios. Busa, ilang gipadala si Pedro ug si Juan ngadto kanila. Pag-abot nila, nagampo sila nga ang mga magtotoo makadawat unta sa Espiritu Santo. Kay ang Espiritu Santo wala man mukunsad bisan sa usa kanila. Nabunyagan lamang sila sa ngalan sa Ginoong Hesus. Unya, si Pedro ug si Juan mipandong kanila sa ilang mga kamot ug nakadawat sila sa Espiritu Santo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Pasinggit ang tibok yutang adto sa Dios, uban sa kasadya. Pasinggit ang tibok yutang adto sa Dios, uban sa kasadya. Singgit kamo nga malipayon ngadto sa Dios, kamong tanan diha sa yuta. Awitig pagdaig alang sa himaya sa iyang ngalan. Isang yaw ang iyang mahimayaong kadaiganan. Inang Diyos, pagkamataha sa imong mga buhat. Unaw sa Diyos, uwan sa kasadya. Pasimbahang tibok yutaw, pawitaw pagdaig, ngadto kanimo. Pawitaw mga pagdaig alang sa imong ngalan. Umari kamog tan-awang mga buhat sa Dios. Ang iyang mga makatahang mga buhat sa taliwala sa mga tao. Gihimo niyang yuta nga malala, ug ang kadagatan latas sa suba, nang lakaw sila. Busa magsadya kita diha kaniya,
nangari siya pinaagi sa iyang ngalan, ngadto sa kahangturan. Masingitan imong yuta sa Diyos, uman sa kasadya. Pamati karon kamong tanang mahadlokon sa Dios, samtang ipahayag kon sang iyang gibuhat kanako. Dalaygon ng Dios nga wala magtungina kanako, sa akong pangamuyo sa iyang kaluoy. Singhitang tibok yuta ngadto sa Dios, uban sa kasadya. Kinutlo gikan sa unang sulat ni San Pedro. Hinunua, pasidunggi ninyo si Kristo diha sa inyong mga kasing-kasing, ug himua siya nga inyong Ginoo. Pangandam kamo kanunay pagtubag kang bisan kinsa nga magpakisayod kaninyo mahitungod sa inyong paglaom. Apan buhata kini sa kalumo ug pagtahod. Bato ni ang malinis nga konsensya aron nga kung kamo bugal-bugalan kadtong nagsaway sa inyong maayong pamatasan ingon nga mga sumusunod ni Kristo, maulawan tungod sa ilang gipanulti. Kay mas maayo pa ang pag-antos tungod sa pagbuhat sa maayo kung kini kabubuton man sa Dios kaysa sa pagbuhat sa dautan. Kay si Kristo mismo namatay sa makausa lamang tungod sa atong mga sala, ang matarong alang sa mga dili matarong, aron pagdala kanato ngadto sa Dios. Gipatay siya ingon nga espiritu. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Ang pagbasa sa santos nga ebanghelyo sumala ni San Juan. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus mingon sa iyang mga tinun-an, "Kun nahigugma kamo kanako, tumanan ninyo ang akong mga sugo. Mangayo ako sa Amahan, ug hatagan kamo niyag laing manlalaban ang espiritu sa kamatuoran, aron makig-uban kaninyo hangtod sa kahangturan. Ang kalibutan dili makadawat kaniya, kay dili man kini makakita ni makaila kaniya. Apan
nakaila kamo kaniya, kay nag-uban siya ug nagpuyo diha kaninyo. Dili ko kamo pasagdan nga mag-inusara. Mubalik ako sa dili madugay ang kalibutan, dili na makakita kanako. Apan makakita kamo kanako, ug kay ako buhi man, mabuhi usab kamo. Inigabot ni adtong adlaw, mahibalo kamo nga ako anaa sa Amahan ug kamo ania kanako. Ingon nga ako anaa usab kaninyo. Ang mudawat sa akong mga sugo ug magtuman niini mao ang nahigugma kanako. Ang akong Amahan mahigugma kaniya nga nahigugma kanako. Ako usab mahigugma kaniya ug magpaila sa akong kaugalingon ngadto kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Maayong hapon kaninyong tanan. Labi na sa mga pamilya karon nga ania sa ilang tagsa-tagsa kapanimalay. Nga miduyog niining Santos nga misa sa live streaming. Ania nakita karon sa ikaunom nga Domingo sa pagkabanhaw. Ug usab karon mao ang ikawalo nga adlaw sa atong misa novena. Og ang tema nato karon San Jose, kauban sa mga medical experts sa pagpangayo sa kaalam sa Espiritu Santo alang sa pagkaplag sa vaccine sa COVID-19. Maigsuon, ang atong Ebanghelyo karon, si Jesus naghagit sa iyang mga tinun-an sa paghigugma kaniya. Apan, ang paghigugma kaniya adunay responsibilidad. Matod pa ni Jesus sa atong Ebanghelyo, tumanan ninyo ang akong mga sugo. Keep my commandments. Ang gugma nga gipasabot sa Ebanghelyo, kinahanglan ipakita sa buhat. Love here means action. Love is not a noun, it is a verb. Gugma nga dili lang musaad sa pagpangga. Love is not just promising to care. Gugma nga dili lang musultig mga bulatik nga pulong. Gugma nga dili lang paasa. Ang gugma dinhi kinahanglan ipakita kini diha sa atong pagpuyo. Ang paghigugma mao ang pagpuyo sa gipakita ni Jesus kanato ug pagsunod sa iyang mga pagtulunan. Sa pag-ingon ni Jesus nga tumana ninyo ang akong mga sugo, nagsulti siya kanato sa pagpangalagad o pagsakripisyo. Mao ni nawala na ni karon kining pagsakripisyo. Sa pagpasaylo, sa pagpaminaw o pagsabot, sa pag-abi-abi o pagdawat sa atong isig katao, sa pagkamapaulibon o mapailubon, o pagbuhat o kalinaw, sa pagtabang o pag-ayo sa mga nanginahanglan, o mga
sinalikway. Mao kini ang gugma nga puno sa buhat nga gikinahanglan karong panahona. This is love in action. 4 days ago, na ako'y gipost sa akong Facebook, gibutang dito nga, I do not trust words, but I trust actions. So karon, ang paghigugma nato ni Jesus mao ang pagtuman sa iyang mga sugo ug pagpuyo niini sa atong kinabuhi. Lisod ba kini tumanon? Oo o dili? Ngano man? Tungod kay ipadala ni Jesus kanato ang Espiritu Santo nga mao ang espiritu sa kamatuoran ug ang manlalaban. Matod pa ni Jesus sa atong ebanghelyo, mangayo ako sa Amahan ug hatagan kamo niyag laing manlalaban, ang espiritu sa kamatuoran, aron makig-uban kaninyo hangtod sa kahangturan. Ang manlalaban nagpasabot, magdadasig, kauban, katabang, ug tig panalipod. Anaa nagauban siya kanato, mugiya ug manalipod kanato, ug labaw sa tanan, dili kita niya pasagdan. Ug mao kini ang buhaton kanato sa Espiritu Santo. Ang Espiritu Santo atong manlalaban, maghatag kanato og kadasig og kalig-on sa paghigugma ug grasya aron kita makalahutay sa paghigugma. So dili lalim ang paghigugma sa tinuoray. O bitaw na according to Father Jerry Orbos, saying I love you is easy, but living in love is difficult. So mga igsoon, let us always remember this. The actions of the advocate are all deeds of love. And the actions of Jesus are all works of love. Niining ikawalo nga adlaw usab sa novena ni Senyor San Jose, iya kitang gihatagan og panig-ingnan. Gipakita ni Senyor San Jose ang iyang gugma dili pinaagi sa daghang pulong, kundili sa buhat. Kini mao ang tinud-anay nga paghigugma, ipakita sa buhat tungod kay ang pulong nga walay buhat, walay bili. Karon, kung mutabang kita, dili nato ipasigarbo. Dili nato ibandilyo o isibya. Hinuon, mutabang kita sa hilom. Pinaagi niini, gipaambit nato ang tinuod nga gugma. Sa katapusan, tanan natong pagabuhaton nga makaayo sa atong isig katao, magamay man umadako, kini nagpasabot nga kita nagmatinud-anon sa paghigugma kanila nga naghulagway sa atong paghigugma sa Dios. Amen. Palihog manindog ang tanan. Kitang tanan, nagato ako sa Dios nga mahal makagagahom sa tanan, magubuhat sa langit ug sa yuta. Nagato ako kang Hesukristo ang bugtong anak nga atong Ginoo. Gipanamkon siya sa lang sa Espiritu Santo ug natawag gikan ni Maria nga ulay. Naganto siya sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus na matay ug gilubong. Isaka siya sa langit, miadto siya sa mga nangamatay sa ikatulo ka adlaw, nabanhaw siya, misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios ang Amahan, makagagahom sa tanan.
Mubalik siya ang paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagato ako sa Espiritu Santo, sa santos ug katoliko nga simbahan, sa panag-ambit sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas, ug sa kinabuhing walay katapusan. Amen. Sangpito nato ang atong maluluyong amahan niining panahon sa kalisod. Sa matag pag-ampo moingon kita, amahan, kami nagasangpit kanimo. Amahan, kami nagasangpit kanimo. Ngang simbahan magtudlo ka nato sa pamaagi sa gugma. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, kami nagasangpit kanimo. Nga ang mga opisyal sa atong nasod mahatagan og dugang nga kaalaman o kasibot diha sa ilang adlaw-adlaw nga pagpangalagad. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, kami nagasangpit kanimo. Nga ang mga gisulay o gilutos tungod sa ilang pagtuo makahulahutay o mubarog alang kang Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, kami nagasangpit kanimo. Nga ang atong mga medical experts mahatagan unta og kaalam sa Espiritu Santo nga makakaplag sa COVID-19 vaccine. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, kami nagasangpit kanimo. Nga ang mga nangamatay diha sa pagtuo makadawat sa gisad nga kinabuhing walay katapusan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, kami nagasangpit kanimo. Langit nung amahan, ligo na kami sa matag adlaw diha sa among pagpadayag nga ang among pagtuo tinuod nga buhi sama nga ikaw, buhi uban kanamo hangtod sa kahangturan. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo aron ang ako ganyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios nga mahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo nga gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa tong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. Santos nga mahan, nangamuyo kami sa among paghalad sa gasa sa pagdaig, nga sa among pag-alagad, katabangan unta kami sa mga pagampo ni San Jose, nga imong gihatag nga halili sa amahan diha sa iyang amahanong pagbantay sa imong bugtong anak. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.
Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga mahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Ug nga kami pinagi sa angay mga pagdaig, magahimaya, magapasidungog ug magasaulog kanimo sa piyesta ni San Jose. Kay siya ang tao nga matarong nga gihatag mo nga bana sa berhen nga inahan sa Dios. Siya ang alagad nga maunungon ug mahuna-hunaon nga gibutang mo nga pangulo sa imong panimalay. Aron siya sa iyang pagkaama-ama magbantay sa imong bugtong anak nga mao si Jesucristo among Ginoo nga gipanamkon sa gahom sa Espiritu Santo ug busa uban sa mga kasing-kasing nga puno sa gugma, duyog kami sa mga anghel, karon og sa tanang adlaw sa among kinabuhi, sa pag-awit sa imong himaya, diha sa kawit sa walay hunong nga pagdaig sa pag-ingon. Santo, Santo, Santos, Diyos sa kagamuhan, napuno ang langit ug yuta sa kahimayan mo. Hosana, Hosana, Hosana sa kahitasan. Hosana, Hosana, Hosana sa kahitasan. Pagaday ko nang nakaandig sa ngalan sa Ginoo. Hosana, Hosana, Hosana sa kahitasan. Hosana, Hosana, Hosana sa kahitasan. Santos gid ikaw Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Ang misteryo sa pagtuo. Sa krus mo pagkabanha, kami mong iluwas. Ginoong Jesus, among mahal, iluwas mo kami tanan. Ginoong Jesus, among mahal, narunong sa kaangkuran. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesucristo,
Nagahalad kami kanimo amahan, nining paan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga matubang ug moalagad kanimo. Himo ang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himo ang mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco among Santo Papa, ni Cosme Damian among Obispo, sa tanang mga kaparian, ug sa tanan nimong kabuhatan sa tibuok kalibutan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na gayud sa mga kalag nga among gihandom karon, ug sa mga kalag nga wala na'y naghandom kanila. Malaumon nga ubanhaw sila, ug ang tanan nga matay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong panagway. Kaluy kaming tanan, himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amoy ka nga daygon, ug amoy ka nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya. Gihatagan ha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Gitudloan kita ni Jesus sa pagtawag sa Dios ug atong amahan, ug busa mangahas kita sa pag-ingon. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo, among manunubos. Ang
Ginoong Kristo naging ka sa mong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maanaa kaninyo. Maanaw sab kanimo. Ipakita ta ang atong paginigsunay. Kalinaw ug mayong gabi sa kanunay. Nagawagdang sa mga kasalanan sa kalibutan, maluwi ka. Cordero sa Diyos, na nagawagdang sa mga kasalanan sa kalibutan, maluwi ka. Sa mga kasalanan, ihatag ka namo ang imong kalinaw. Mga igsoon, kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan na gidapit alang sa bangkete sa Ginoo. Nga mokalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang nga mamaayo ako.
Magampo kita. Human kami madasi Ginoo nining makapabuhing sakramento. Magpuyo unta kami alang kanimo diha sa katarong ug kasantos. Tungod sa panigingnan ug pangama ni San Jose, tao nga matarong ug masinugtanon, nga nagalagad aron matuman ang imong dakong mga misteryo. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Atong isunod karon ang ato ang orasyo imperata. Dios among amahan, misangpit kami kanimo niining panahon sa among panginahanglan nga unta mapanalipdan mo kami batok nining hulga sa COVID-19 nga mikalas na sa daghang mga kinabuhi sa among kaigsuonan ug nahiagom sa kadaghanan. Nangalyupo kami sa imong grasya alang sa mga tawo nga gitahasan sa pagtuon sa hinungdan nining maong virus nga nagdala sa makalilisa nga sakit. Giyahi ang mga kamot ug lamdagi ang mga hunahuna sa mga doctors, mga nurses ug mga medtech nga nag-alima sa mga masakiton subay sa ilang katakos ug dinuyugan sa gugma ug kaluoy. Kanila usab nga mga kawani sa lokal ug nasudnong panggamhanan, ilabi na ang mga frontliners, pulis, military, CDRRMO, Red Cross, LTTMO, health workers, salespersons, barangay tanod, LGU officials, ug kanilang mga pribado nga mga ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong pandemya. Mahatagan unta sila sa imong Dios nung lamdag ug kusog. Nangalyupo sab kami kanila nga nahiagom sa maong pandemya. Mahatag unta pagbalik ang kapiskay sa ilang panglawas. Itanyag kanamo ang grasya nga magkahiusa kami sa pagbuhat alang sa kaayuhan sa tanan ug pagtabang sa mga nagkinahanglan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga nagapuyo ug nagahari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, panabang sa mga Kristiyanos. San Jose, San Rafael Arcangel, Igampo mo kami. San Roque, Igampo mo kami. San Pedro Calungsod, Igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Igampo mo kami. San Antonio de Padua, Igampo mo kami. San Judas Tadeo, Igampo mo kami. San Francisco de Sales, Igampo mo kami. Santa Ana, Igampo mo kami. tanang mga santos sa langit, Igampo ninyo kami. palihog manglingkod. Pasalamatan nato ang nangulo nining atong santos nga misa karon nga mao si Reverend Father Wesley Montalban ug sa atong humilist si Reverend Father Danny Arellano. Ug usab ang mga nahimong kabahin aron magmalampuson kining atong santos nga misa karon ang Butuan Local Government Unit PIO, Nets TV Caraga, Phil Products Cable TV, Channels 3 and 6, Radio Mindanao Network, DXBC 693, IFM, Butuano News Portal, 95.1 Love Radio, Data Trend Computers, Soundcheck Professional Lights and Sound System, New Era Lights and Sound System, ug ang Father Saturnino Orius University. Daghang salamat. Ang Ginoo mana kaninyo. Manaw sab kanimo. Manalangin kanyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Mga igsoon halad ug santos nga misa lakat kamo sa kalinaw uban sa Ginoo. Salamat sa Dios.